Usa sa mga klaro ni Hesus dinhi sa atong ebanghelyo karon nga kung pasagdan lang gyud tang mga tao, kita lang gyud bay pasagdan, magkagubot gyud ta. Kung kita lang gyud pasagdan ba, ug wa gyud tay gitawag og guiding principles. Bisan ang atong mga balaod nga gihimo kanang hinimo sa tao, promulgated by human wisdom, sama ng atong konstitusyon and bylaws sa atong nasod or sa kompanya or sa bisan unsang organizations, bisan kanang atong mga balaod nga gihan-ay makahatag yung kagubot. Mao na nga way hunong lalis, hasta mga abogado moabot na lag Supreme Court, galalis lang yapon ang mga desisyon, mag-usab-usab, di ba? Depende lang kinsay nakapabor o ang naglingkod sa gahom, mauning niya ang desisyon, pabor sa niya. Kung ang naglingkod na sa gahom, diri na sa spikas, ang desisyon na sa pabor na sa spikas. Kaya nga naman, human way, human intellect, human wisdom, magkagubot ra kita. Muna ningon si Jesus, mura gyud mo mga bata dihas merkado nga ang usa moingon sayaw mo, di mo sayaw. Ang usa sad moingon hilak mo, di sad mo hilak. Moingon man buot ka nako. Ngilingay mong tupad. Ning na nagkahiusa mo sa inyo. Nagkahiusa mo kamo mga asawa, nagkahiusa mo inyong bana. Istoryahe. Mga bana, nagkahiusa mo sa inyong asawa na samot. Mga ginikanan, nahiusa mo sa inyong mga anak na botlang. Mga anak, nahiusa mo sa inyong ginikanan na lahi sa mo business. Oy. Ang pare, nahiusa ninyo. Kung mo palit mo slat, magkahiusa kita. Muna doon na kita'y point of reference ngaron ta magkahiusa. Nya wa gilain nga makahiusa nato ang kaalam sa Dios. Munang niingon si Jesus diri, si Juan nga magbubunyag mao ni iyang gibuhat. Ako mao sa ni akong gibuhat. Wa mo kasabot, wa ninyo na reconcile. Pero kung sundo ninyo ang kaalam sa Dios, milutaw kini nga maogyoy tinuod base sa iyang nabuhat. Way laing guiding principles nga makahatag natog kahiusa og tinuod nga kalambuan sa kinabuhi ang pulong ra Dios Ginoo. Muna dinhi sa atong unang pagbasa niingon diri pagsulti ang Ginoo nga ako ang Ginoong Dios nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Bitaw, kung sundon ang iyang mga sugo, ang problema, kinsa ninyo dinhi ang mosunod gyud sa sugo sa Ginoo ta sa kamot. Nay usa, duha, tulo, upat. Ang uban tutok lang. Ayaw lagi og himua nga sukdanan ang atong hunahuna ang Ginoo ba. Nganong wa man mo mopataas uban. Gasige na magkwenta ang inyong utok. Unya mo pataas ko perfect gid ko, di man ko ka perfect ana. Di man na mao gipangita sa Ginoo nga ma-perfect ginato ang pagsunod, the willingness to follow. Parehas bata, ang bata mugukod gid na sa ginikanan kay mosunod gyud. Nya kay ang ginikanan ni agi mga bakilid, usahay madagma ang bata, usahay maligid ang bata, sawon sad sa amahan o inahan. Di ba? Adi gyapon mo ka-imagine. Ayaw hunahuna ang mosunod tas Ginoo niya perfect. Kana bang di kita masayop, di kita ma-failure. Kasabot ang Ginoo ana, but the heart ba? Unsa may naa sa imong kasing-kasing, mosunod ka sa Ginoo o dili? Okay, say mosunod tas ang kamot. Dugay man kay imong mopataas.
Nakasabot na laging Ginoo nga ma-failure ta. Pero the willingness to follow. Bahala nagmagkaumod-umod. Bahala nagmagkapangos-pangos. Bahala nagmanga bunog. Sunod sa Ginoo. Muna inigingos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas, sunda ko na. Di ba inig tamparos, mahabaos kag kalit. Di ni mo tuyoon, oy Ginoo nakabaos man ko, napatay pa gid nako. Imong Ginoo, mosabot ra gyud ko nimo ana. Kay naa man jud kay kahuyangan, ako lay mo kuan nimo, ako lay mo panindot nimo, kay ang imong kasing-kasing nahibaw man jud kung mosunod gyud ka. Brana mo bang mga pari, Lord, mosunod gyud mi nimo, di gyud mi magpractice aning kaning pangwarta, poverty gining amo nya, chastity and obedience. Sus, gitagaan mag 1 million ang pari, isulti baka ko din sa parokya no o dili. Para imo na pader. Sa ibahatos pare. Oh, ambot lang. Nabitang na imo tunol nako dinhi para sa atong slot time sa pader ha. Ko sa rin pa ikuha dito magkumkum og kwarta tag 10,000 para nas imong project pader. Wa gyud nakakita, ako ra gyud isikreto pagloklok sa kong kamot. Nya samtang maglakaw ko nako, ako baka nirong isurrender dito no o di. Ako baka ning isurrender o dili na musud man sa atong una-una gud. Labi na gyud tong gitagaan ko usa ka bandol kapila tong higayon kanang tag 500,000 nga actual gyud nga cash, wa gyud nakakita, ako ra gyud gitunulan. I-remit baka ko ni dito no o dili. Struggle ba ya? Struggle bang? Pero ato lang ginang ibalik sa original. Moingon man din Ginoo sa magi original nimong commitment, Father, nako poverty. Oh, practice poverty. I-remit na. Nugo na ni Lord. Sige lang. Kaya na may kalipay nga dili ikahatag sa kwarta. Kanang kalipay nga ikahatag ra gyud sa imong sincerity, transparency, and truthfulness. Lahi kay nga kalipay ngano man maghatag nag unity. Butangig bakak kamong mga banag asawa, butangir ra nagbakak inyong relasyon. Pamakak mos usag-usa, bungkag yun mo madugay. Mas may pagmuanis ang bana nga moingon, day ibog kay ko sa atong silingan. Ana kay moingon pa ng aso, ikong animal ako, kumutol ko ng naong ni mo ron siya. Bisag imo pang kumuton basta naibog yun ko sa atong silingan. No, ana, honest ba? Digin mo magkaaway, ana. Yang imong asawa tamparoson kay sabi sa imo pa kung bunogon ang tinuod na ibog yung kuro sa atong silingan. O ana, mas may pa na nga moingon sa dang asawa, ikaw ra day na ibog, ako na ibog ko pari. O kana may sad na siya mao din magsige kag simba. Oo, naibog ko sa atong pari. Isulti lang sana aron makulatahan kasi imong bana, mga lobo imong ngipon, moingon ka bahala nagnalobo ako ngipon basta naibog yung ko pari. Ang ana, total wa man sa kay gibuhat nga tos pare, ikaw sa man sa kay gibuhat sa imong silingan, mao bitang ni sulti ka aron magtinabangay mo unsaon pagpugong kining gitawag nato og dili na makiangayon, dili na Diosnon nga emosyon, di ba? Pwede man sad kumusultis madre, sister, naibog ko nimo. So Hesus pader ayaw taon ana pader, maana sa nang madre. Ako ra ba pader, nakras ba ko nimo? Mana sa ba? May na lang na nagkaistoryahan na ini. Sige sister, isulti na dito sa imong spiritual director kay ako sa ning isulti sa akong spiritual director ang akong gibati nimo. Oh, ana, sulbad. Pero imo nang tago-taguan nya imo nang secret patay ka diha. So unsa may gisultis Ginoo? Truth sets us free. Ang kamatuoran muhatag og kagawasan, pulong nas Ginoo, makapayunite gina nato. Kanang tanang gisultis Ginoo mga igsoon, pulos gina makahatag nato og kaning kahiusa og kalambuan. Mo na diri sa atong salmo, sabto atong gisulti, ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Magkahiusa ta basta hayag, magkabungkag ta basta ngit-ngit ang atong palibot. Di ba takihibawag asa atong direksyon?
Pero hayag magkahiusa ta. Ngilingi ay mong tupad. Ing nakaklaro ra ka sa akong naong. Ing klaro ra nimo akong naong. Ana. O di na klaro nga naman, hayag man magkahiusa ra gid ta. Nitanaw mo nga rin ako kay kakita man mo nako kay hayag man ang pulong sa Ginoo, ang iyang balaod mao'y naghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Maghimo na gitag atong mga balaod nga wa masubay sa balaod sa Ginoo, bungka kita ana. Mao bitang mahibong ta ngano man nga naa man sa simbahan, wa man magtingganay. Sige man untag alagad og simbahan, nag-away man. Di ba? Wa day nag-away day. Na mga pari man unta, mga obispo man unta, mga kardinal man unta, nganong nag-away man. Maglalis ra man nang usa ka pulong, maglalis ra man nang usa ka aksyon. Maglalis. Mga obispo, mga kardinal, mga pari, mga aktibo sa simbahan. Ngano man, ang ila namang kaugalingong intellectual geniuses mo'y gisunod, dili naman ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sahay ila pang lalisan. Pilaron kabuk galalis anang Biblia. Ngawita na ay makiglalis nako padir unsay imong baruganan ani. Nako unsa may tumong nimo ani makiglalis ka nako. Aron maila ka nga sakto ako'y sayop o maila ko nga sakto nya ikay sayop ay na lang ana brad. Di amang ko'y gisunod nga doktrina sa akong katolikong pagtuo, ako ning sundon, ug naa sa kadihay doktrina nga gisunod sa imong tinuhoan, sundasan na tanaw na tug mag-abot bata. Kay kung nagsunod lang gyud kas imong doktrina in relation sa pulong sa Ginoo, magkahiusa ra gyud ta. Mo na dinhi sa ato, dunay namalit og slots nga mga laig tinuhoan. Moingon pa nako, pader, dili ba ni sala, pader, nga mo palit ko sa inyong slot? Di ba ako katoliko nako? Pangimbitar pa diag imong kauban. Kay kining atong gihimo din yung pagpalit ninyong slot, para man ni sa simbahan, para man ni sa katawhan, sama ning atong sitiyo, ipaayo na tog balay, doon na bagoy relihiyon, nga nahasupak anang pagpaayog balay sa mga batik balay. Mo na din pag-ingon sa ako mga kauban, padir og batik kayong balay nya dili katoliko nako, ayo ha. Padir kaning atong ipanghatag nga bugas dili katoliko, tagai. Naa bagoy giilaan ang kagutom, naa bagoy relihiyon anang kagutom, kanang iniguan mo lapos ang tubig sa inyong balay di nakakatog, naa bagoy giilang relihiyon ana. Di ba? Kanang sugo ni Kristo higugma ang mga kabos, atimana ang mga kabos, naay relihiyon nga giila na. Dahilong lagi mo. Iling ngay mong tupad, ina makighiusa ka o ganang laing tinuhuan, ina kano. O makiglalis. Ay, lalis dayon. Ako gisakto, siya'y sayop. Nya proud kaayo nga sayop siya. Nganong ma-proud man ka sa imong pagpruiba sa imong isigkatawo nga sayop siya? Be proud kung magkahiusa mo, maghigugmaay mo, nga bisag sayop ka, andam kong mudawat nimo isip akong higala. Kana mo'y nindot, nga bisag nagsubay kas dalan nga dili na sakto, higugmaon ti ka. Bisag imo pa kong atakihon, higugmaon ti ka. Total, ang akong pagtuo nag-ingon man higugmaa imong kaaway. Ngano man dayeg awayon ko nimo, ngano man dayeg sawayon ko nimo, ngano man dayeg ilibakon ko nimo, di day ko kamuong muhigugmag libakiro og libakira. Nguna ang sugo sa Ginoo nga love one another as I love you, porti gina kanindot nga sugo. Ug ato nang sundon, why bright, why bugo ana. Magun sa mag-bright kay kadaghan kay kag kontra. Di ba? Kaya ka nalingay mo ito pa din na wa karoy kontra. Wa karoy kalagutan. Oh, daghan kay mga bright, daghan kay kontra, daghan kay diha nga aktibo kay simbahan, pero ti pagyud ka kanigeng kuan kusugang mo donate sa simbahan,
pero pagka yaw-yawan kontrolon pa hastang pari, hasta pang obispo kontrolon, tungod lang kay dato ko, tungod lang kay may ko mutabi, tungod lang kay daghan ko gidonate, kontrolon ang pari. Di nakadesisyon ang pari, di nakadesisyon ang obispo, manghilabot yun. Kinsa may mo kontrol na tong tanan, ang Ginoo. Wa na gani maigo sa pagtulunas Ginoo, hunungan na. Nangatog naman hinuon mo nga ako man i-explain na mahunong gina inyong edad. Anindog na tan.